May nga daw kaning tanan, atong may nabi karon ang usa sa mga kandidato pagkakonsyal sa lungsod sa Rosario nga si Dudu City. Atong mangutana una, kinsa si Dudu City? Si Dodo Osite, usa ka manubo ug lumad diri sa atoang lungsod sa Rosario. Ako usa ka mag-uuma ug minero ug negosyante diri sa atoang lungsod. Unsay katapos ni Dudu City? Nagskwela ko, nahuman ko sa kurso nga Bachelor of Arts in Economics didto sa University of San Carlos. Paghuman nako sa ako ang kurso pagka-ekonomista, niuli ko diri sa ato ang lungsod sa Rosario. Nagtabang-tabang ko sa panginabuhian sa amo ang pamilya, gihimo ko nila nanay ug ni tatay pagka mag-uuma. Gipatanom ko nila og guma, kakao, ug uban pa nga mga high value crops. Mintras nga nagtrabaho ko diri sa amo ang pamilya, ako nagpadayon sa akong pagskwela. Sa Cebu gihapon, University of San Carlos, nagkuha ko og master's degree in economics. Pagkahuman ako sa ako ang master's degree, nagpadayon na pug ko og tabang-tabang sa akong ginikanan, gihimo ko nila nga minero. Mintras gatrabaho ko dito sa bukid, nagpadayon ko sa akong pagskwela sa University of Asia and the Pacific Agribusiness Executive Program. Unsa ang nakapaagat kang Dudu City nga magpapili pagkakonsyal dinhi sa lungsod? Ang amo ang pamilya nangindabuhi diri sa ato ang lungsod sa Rosario dugay na nga panahon. Natagaan og grasya gikan sa atong kahitasan. Mao na nga kani nga panahon na pud ni nga mohatag og serbisyo kay maora ni ang ako ang pwede mahimong balos sa mga katawhan sa Rosario. Unsay plano nimo sa lungsod sa Rosario? Kung kaluyan sa Ginoo puhon nga ako makalingkod diri sa ato ang lungsod, isa sa ako ang dako nga mahimo ang kaning pinaagi sa pag-uma or sa agrikultura. Kay ako nagatuog yun nga ang pinakamaayo nga panginabuhi diri sa ato ang lungsod wala gilain kundili ang pag-uma. Ang amo ang pamilya nabuhi pinaagi sa pag-uma ug nilambo pod ang among kinabuhi pinaagi sa pag-uma. So unsay mo reaksyon karon nga ang atong probinsya going to soil science na ganyan na natay soil laboratory sa atong probinsya Puhon? Unsay imong reaksyon ani? Dako gid kayo ang amo ang kalipay labi na ako nga naa na ng soil science laboratory diri sa ato ang probinsya Puhon. Kay kami sa una moadto pa mi og Davao or usahay moadto pa mi og Manila para dalhon ang among soil sample para matestingan ang ato kaning yuta nga naa nato diri sa ato ang uma. So dako bang potential ang agrikultura despite of ang Rosario is more on napoy pamulawan, pero kung kining imuhang kahibalo mapalapnag ngadto sa mga farmers, dako bang potential nga molambo pod ang sektor sa agrikultura? Dili man nato malilong nga naagyod ang pamulawan diri sa ato ang lungsod sa Rosario. Ako usa pud ko ka minero, pero ako agyong nakita ug ako ang gituuhan nga kining pag-uma mao gid ni ang malahotayon nga panginabuhian diri sa ato ang lungsod sa Rosario. Hapit na ang eleksyon. Unsa ang imong mensahe sa mga katawan sa lungsod sa Rosario? Sa mga Rosariohanon, ako magahangyo kaninyo nga unta inyuha kong masuportahan pagkakonsehal diri sa ato ang lungsod karong umaabot nga piniliay. Muhangyo ko sa inyo kinasing-kasing akong paghangyo. Magpasingit lang ko sa inyo ha pagkakonsehal. Naa naman mo'y gisuportahan nga mayor. Naapod mo'y gisuportahan nga vice mayor. Nasayod po ko nga naa na po'y nakaserbisyo sa inyo ha nga mga konsehal. Pero muhangyo gid ko sa inyo ha kinasing-kasing akong paghangyo. Nga isingit lang pod ninyo si Dodo Osite. Bahalag ikawalo lang masingit ninyo.
Daghan kayong salamat.